pagtubo diha sa pagpuyo ug pagkinabuhi sa balaang kabubuton sa Dios. Pagtubo diha sa pagpuyo ug pagkinabuhi sa balaang kabubuton sa Dios. Pagtubo diha sa pagpuyo ug pagkinabuhi sa balaang kabubuton sa Dios. Importante kaayo kining maong pulong, kining maong pagkinabuhi ug pagdawat sa balaang kabubuton sa Dios. Tuod man, importante pag-ayo ang mga butang nga imong pangayuon, ug importante usab kaayo kung unsaon nimo pagpangayo, pagpangita ug pagtuktok. Apan it doesn't totally discredit niadtong mga tao nga makasasala nga modangop sa Dios sa mga butang nga gipangayo nato nga siguro kulang ta sa pagtuo. Totally does not discredit nga maminaw o mamati ang Dios kanato. Though importante kung unsa ang atong pangayoon diha sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo, though importante pag-ayo ang matang kung giunsa ni nato pagpangayo, pagtuktok, mamanggani nga niining maong ebanghelyo, it credit to the person nga nangayo persistently, nga nangayo siya nga walay puas, wala siya maulaw, kundili iyang gipadayag ang unsay iyang tuyo ug tumong. And because of that persistence, ang nakakredit dili tungod kay higala sila, kundili ang matang ug paagi sa iyang pagpangayo mo'y hinungdan nga ang maong higala mibango na lang ug mihatag sa tanan nga iyang gikinahanglan. Yes, it is important ang unsay imong gipangayo ug giunsa nimo pagpangayo, apan it does not discredit sa mga makasasala, sa mga nagkulang nga sila makadawat usab sa grasya o panalangin nga gikan sa Dios. Kay bisan manggani ang mga dautan, bisan manggani ang makasasala, dili man exempted, dili man nga balibaran sa Ginoo, kundi makadawat usab sila sa ambon nga gikan sa Dios, susama sa mga tao nga matarong. But the bottom line is that mutubo unta kita diha sa pagpuyo ug pagkinabuhi sa balaan nga kabubuton sa Dios. Kay tinuod man usab nga makadaghan sa atong kasinatian nga seemingly murata og wa dungga sa Dios. Sa daghan nato nga mga gipang-ampo sa kinabuhi diha sa atong mga tinguha, sa pagpangita, diha sa atong pagtuktok og mga oportunidad that will open to us, seemingly makadaghan wa man kini mahitabo. Ngano man tungod kay ang plano ug ang gimbutan sa Dios lahi man sa atong plano ug gimbutan. Mao na nga sa atong magkasinatian, kung ang mga butang na atong gipangayo dili mahitabo sumala sa atong gusto, we become disappointed, we become sad, we complain to God. Ngano man kay wala kini nato madawat, wala kini matuman sumala sa atong gusto. Mao nang it is very important nga mutubo ta ni anang maong bertud sa pagpuyo o pagkinabuhi sa kabubuton sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Kay muhatag kinig disposisyon sa makanunayon nga pagkamasaligon sa kabubuton sa Dios.
nga mo patiglom unta kita, nga mo palawom unta kita, nga dili lamang ni all about pagpangayo, pagtuktok, pagpangita, kundi ang labaw nga mensahe niini kanato mao nga kita unta maantigo nga mudawat ug magapuyo ug magkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Aron mohatag kini nato og kalidad sa kinabuhi nga sa kanunay magmasaligon sa providensya sa Ginoo. Sa kanunay nga magmasaligon nga kung kini gikan sa Dios, magahatag kini kanato og tinuod nga kabulahanan ug kalambuan sa kinabuhi. Kung adunay ginaingon nga mother knows best, more and more ana ay Dios nga mas nakaila ug mas nakahibalo sa unsa may makaayo sa atong kinabuhi. After all, ang Dios man maoy nagmugna ug nagbuhat kanato. Mao na nga dili lamang ang matang nga atong pangayuon, dili lamang ang paagi kung unsaon nato pagpangayo, unsaon nato pagtuktok ug unsay atong gipangita sa atong kinabuhi, kundi labaw sa tanan mao ang pagtahan sa atong kinabuhi ngadto sa balaang kabubuton sa Dios. And we will see great things will happen to us nganuman kay ang Dios man maoy nagahatag niini kanato ug mas nasayod siya ug unsay mas makaayo kanato. Mga igsuon ko ni Kristo, mamahimo unta nato nga kanunay nga ehemplo ang atong mahal nga inahan nga bisan sa kinabuhi sa kalibog diha sa kinabuhi nga dili nato masabtan ang mga butang, maantigo unta ta nga mulitok sa maong mga pulong. Fiat voluntas tua, your will be done. Kay ang tanan imo man Ginoo, ang tanan nagagikan man kanimo. Busa magmasaligon ako nga kining akong kinabuhi o kining akong mga gipangindahay matag adlaw. Madawat man ako og madili sumala sa akong gitinguha, apan nasayod ko nga adunay katuyuan sa matag hitabo sa akong kinabuhi, kay kini gikan man sa imong balaan nga kabubuton. Amen.